Hello guys, so for today's vlog, sige mag-vlog ani oy. Wala magyapon tay viewers. Unsa ka tong bata ato? Loe! Nana ko dani ma, ga-vlog ra ko ma. Video ra man ko dani ma. Wa ka diha. Sige, okay kaayo tarunga ha. Ma'am, kurik ani oy. Ano nakadimaw ko mga video dani? Tay, sige lang jud. Padayon lang jud tay. Nakalisa din eh. Tamukan ni mama oy, di kita makakonsentrate ani oy. Oh, sige, padayon lang diha anak. Di man gibuhat. Purna, tatag na sunggan ani ah. Mama pud oy, action pag ito. Mura man sa tanig nasa batin kapo oy. Karon wag action ha. Kan action gid ba? Kan mo na sa batang kyapo. Ito man akong gi-action ma oy. Wala man tanig tiki ma oy. Irtib na kong ngawa ani oy. Unsa tiki? Dating tiki ah. Kaon ka gulay, di mo sa kamukha o gulay good. Arti man kay ka. Miss mama oy, tiwasan ang punta. Dili man hinuon mo support sa ato ah. Padayon na diha. Mura makawa ka na buhat video diha. Irtib si mama oy, dali-dalion. Dili ba lalima? Magbuhat og content ma. Bright magagluwi me. Kaya ra nimo. Kaya, kaya mukat ma. Sige, taga akong gulo ma uy. Matag artista, director pa niya. Palagpakan ang bagong director ag artista pagyud. Sana all. Loko si mama oh. Si mama oy, sa content.